The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios og may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaan, sama siya sa usa ka taming, alang niya tumudangop kaniya. Mayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong followers, viewers sa Balbido Evangelistic Ministry. Ano rin sa gitaning atong adlaw pagtuon sa balaang pulong sa Dios, o niya pag kita magadupot ni atong tunanan nga giuluhan sa in English, is there really a God? Na bagyo'y Diyos. Okay. Now let's get ready. Ikaw nga magtotoo, nasayod ka na kung sa imong buhaton aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug may balik ang imong pagkikambitay sa Dios ug ikaw maandam na usab sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo dili pa magtotoo ang imong buhaton mong paggamit na ng imong kabubuton, the positive pole of that volition, pinagi sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Okay. Now kagahapon naghisgot kita niining apart from being filled by God the Holy Spirit, di yun mahimong tinuod ang Diyos sa imong kinabuhi. Dili yun. Apart from making the Word of God real to your life. You see, mahinungdan nga the only way for you to know and understand who and what God is, mao ang imong paggamit na nimong kabubuton nga bodyo kang makakaton bahin niya. I mean, sa Dios. Gusto kang makaila niya. So makita ta dinhi kung unsa ka manungdanon gyud sa atong kabuton, di ba? If you are a believer, unya sa ganagana ra ang imong pagtuon o pagkatos pulong sa Dios, then kabubuton gihapon ang giagadihan nimo. That is why kining pagtuon og Bible requires self-discipline. Dili lagi sa galagana ra. Maligingon og intermittent, meaning coming and going at intervals or not continuous or occasional. So akong balikon, ang pagtuon sa pulong sa Dios nanginahanglan kini og disiplina sa kaugalingon. Not only sa gana lang, but it should be consistent, persistent, and our attitude towards it should not only be cold or lukewarm, but what? Boiling hot, nagasukaw-sukaw, nagabukal-bukal. Mura magudog, namutang ang Bible study o last recourse na lang, meaning og wailain ang buhaton, sige, mo Bible study ko. Mura gulo, pakapin na lang yung tao ng Bible study. You see, and yet, Kristohanon ka. You are a Christian. You know you're going to heaven one of these days. You know nga mga tubang ka ni Ginoong Jesucristo. Unsa may imong himuon dito? Maingon ba lang kag, ay Dios, di anak ko, may bawbiya tag unsay mahitabo nato dito. O tungod niya na,
ato ng himuon ng pagpangandam. Preparation karong higayuna. Kini, mao'y panahon. Niini karon nga nagatuon ta niini. Do you know why? Because right at this moment, dining panahon nga nagakinabuhi ta sa Christian way of life, gihatag kining higayon nga makaandam ta sa atong kaugalingon. Paminaw ron, positive volition is a matter of individual choice. And most people turn aside long before reaching the goal of understanding. Mo na ang resulta. Inay ba hinoon, naibaw silang nailabang makagahom. Hatagan silang chance nga makasabot. Nadili na. That's why mailhan ta. Nga usa sa mga isyu sa tao mawangon sa kabubuton, volition, free will. Yes, volition is the issue. Volition is the issue in the angelic conflict. Naibaw ka? Ang issue sa volition, maunay mo determinar, will determine sa sangputanan sa matag usa ka tao born on this earth. Imong kabubuton. Dili makabuot ang Diyos nimo. Dili. Okay, tingali, maingon ka. Nahibaw man di ay ang Diyos nga, dili kumutuo niya, nganong gipakatao pa man kus kalibutan. Magbuot pa di ang Diyos sa imong ginikanan. Uy, ayaw na ninyo himuak, kanang tawana kay dili na mudawat na ko. No, dili na ingon ana. God does not do and say that. Dili mo hilabot ang Diyos, ana. That is the reason why nga labing mainungdanon pag-ayo nga masabtan takin sa ang Diyos. Who and what God is. Unsa ang iyang mga pamaagi. Ang iyang protokol. Unsa iyang sistema. Unsay kalaki niya. Now, usa sa angay nga atong ipahimutang karon sa pagtuon sa integrity of God, mao nga God is a person. Okay? Yes, God is a person. But only that we cannot see Him because God is invisible. No, kita og mamatay na ta, ma-invisible na punta. Musta? And yet, the Bible is saying that at the moment we die, we become unsa? We become absent in the body but face to face with the Lord. Mao ni grabe bitaw. Ug makakita kang minatay, a dead person, nagihaya. What you see is his body. And yet the scripture says, if that dead person is a believer in Christ, he is already face to face with the Lord. Dili ang lawas, kanang patay lawas nga imong makita, ang gisod lungon, wa na siya diha. Tuwa na siya naong sa Diyos. Mo bitaw, kung maghisgot gani tag binatay, mo bitaw nang usahay ka nang naay-daghan kaing nindot ng mga istorya o pagsaysay kinabuhi sa namatay, kana manggawas, ini kamatay na sa tao. Di ba? Labong buhi patong tuwahana, wag yun manggawas ng mga nindot na istorya bahin sa kinabuhi atong tuwahana. Wag. So, ug naa mo'y mga nindot nga istorya bahin sa kinabuhi sa katao. Alay, isulti ng daan. Labong buhi pa na siya. Ayaw na huwatag, mamatay na siya. Isulti na ng daan. Kaya aron madungog sa uban. May bawaan sa uban. Uy, si Kuan, maing tao rabag ito. Kung isulti ni mo na sa namatay, wala diha siya. Wala diha. Ug magtutuo to siya, tuan naong ug naong siya sa Dios.
Kanang patayng lawas nga imong makita, dili na kana siya, bagaw na lang na diha. Kaya tinuod nga siya, tuwa na sa iyang right place with God, kasabot ka. So, lawas na nang imong makita, apan siya tuwa na face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Okay? Na mayon katikalig. Na pamanlagi na siya. Oo, lawas na. Lawas. That means that when you die and go face to face with the Lord, makita na nimo siya. Nga naman, you're going to be face to face with the Lord in the Spirit, and the Lord is in Spirit. Mabitaw nga pulong sa Dios nagsulti nga while niya pata dinhi, niya pata nining atong lawas nga madunot. God, remember, God is Spirit. So kita dinhi nga niya pa sa atong lawas should worship God not in body but in spirit and in doctrine. Look at that. Why do you think? Because God is real. Tinuod, matuod ang Diyos. God, as we have said, is a person. Di lang nato siya makita lagi, apan He is very, very real. Ang tanan natong una-unaon, bisan wapa nato isulti, makita, dayag pag-ayo ka na sa Diyos. Kasabot ka? Because ingon na ang iyang pagka-Diyos. That is who and what God actually is. Samtag na. So, therefore, get this. When God becomes real in your life, then, mao na di ang sinugdanan sa imong pagtanaw kung unsa gyud di ay kagrabe ang imong pagkinabuhi as a believer in Jesus Christ, as a Christian. That is the very reason positive volition is a matter of individual choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imong tawan una-una ang imong gamiton ngadto sa Dios, na wag yung kay chance, wag yung kay abutan niya na. I repeat, di yung ka makatugkad sa pagsabot bahin sa Dios kung ang imo rang tawanon nga pangisip o pangkwinta. Mao nga ang resulta, daghang hulagway sa Dios ng gawas. No such thing. Ang tinuod, matuod rang hulagway sa Dios, anaas doktrina nga nagalihok na dihas imong panghuna-huna. Once Bible doctrine, the principles of the truth, are circulating in the stream of your consciousness, galibot-libot na dihas imong panimuot, garantisado nga makita na nimo ang Dios. Did you know that? Basig na uban ninyo moingon, uy kuya, wag na, muro man kung mahadlok ka na. No nga nung mahadlok man kang makakita sa Diyos. Nakitang tanan, adto man mo sangpot sa atong pagkakita niya. All kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead-end us in falsehood and evil. Romans 1:21-23. Now, how do we find our way out of ignorance? Unsa may atong himuon? Kay kutawanon ra, wag yun tay, mao kini ang inungdan, nga no nga ubang mga tao, kinahanglan nga na ay visual aid ba? Aron kunuhay, unsa, may nunduman o mahinumdum sila sa Dios. Kinahanglan visual aid, aron makahinumdum sa Dios. Nga naman, tunghanon naman na, nga pamaagi, aron ang Diyos mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglag na ay makita. And yet, wa gyud na sila makakita nga ang Diyos misulti gyud siya mismo sa Panginoon.
I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? Truth. That's Juan 4:24. Ato ning ipadayon ugma. So, ayaw sipyat sa pagsunod niini.